Maayong gabi kanimo kagubot. Oh, andam na ba ang meeting place? Kaganina pa ako na nga pangandam, mahal na mong kabangis. Sumala sa imong gimando. Giandam ko ang atong session hall alang sa atong meeting karon. Nagalas 11 na sa gabi apan asa na ang atong mga kasangkayan. Maabtan may tag-curfew niini. Nahibalo ka baya sa batasan ni ining atong mga kasangkayan. Nga bisag unsaon natong disiplina, dili gyud matungha sa puntong oras. Leching yawa. Kanunay na lang kita nagahulat ni ining mga kagwang. Dili ba adunay kitay na uyunan nga motion nga ang malit adunay fine nga usa ka gatos ka pesos? Ambot lang og mobayad kini mga litse. Nag-usik-usik lang tag-uyo ni adtong mutiana. Ay ambot kagubot. Unsay paagi nga adunay punctuality kining atong mga sakop. Mga pangulo ko no, apan sa magbaka nga pirming guyoron. Unsaon man mahal na mong kabangis nga busy man gid kaayo ka na sila. Tiaw mo na kadaghan sa ilang mga parokyano nga nagkatag sa tibuok kalibutan. Kay kitang duha, wala ba'y daghan sab nga trabaho? O wala ba usab kita mugikan sa lagyong lugar? Gahi lang gid og ulo kining atong mga sakop. Pwe, kung di lang tagabaan, ipabarang ko gayud ding mga tunto. Giandan na ba nimo ang ato painit kagubot? Wala pa boss, ako pang andamon. True man sab di ay kang way po angod. Ano wa man nimo andamadaan? Unsaon man gud nga busy man sab ko kaayo. Busy si mong agtang. Parehas lang gyud kamong mga gahi ug ulo. Oh, unsa man kanang imong giandam nga painit nato? Barbecue nga atay sa tawog apdo. Sandwich nga gihumulan sa sili. Hastang lamiad ay ka ng imong giandam. Hala sige, atuan na ang imong andamon. Mayong gabi, mahal namong kabangis. Niya nagayud ang bantugan nimong ulipon. Ay, salamat sa yawa og miabot ka ra gayod. Kadugay ba nimo? Pasado na alas 11 sa gabi Unsaon man gud senyor, nga daghan pa man ang akong giasikaso. Sobra na gani ang akong overtime dito sa Europa. Mao nga wala dayon ako natuman ang akong kota alang nining bulan. Oh, andan na ba ang imong report? Wala pa lagi. Mao bitaw nga nagsiguro ko nga magani og sayo aron ako ipa-type kay Butsi. Kinsay botsi? Kagubot ba? Mao man kuno na yang gusto na angga. Unsay ipa-type kang botsi nga daghan siyang buhaton? Kadaot nimo kahakog ba? Kay hakog ra ka kayo. Gusto gid nimong suluhon ng si botsi. Oy, kahakog. Wala yung pa-type kaniya kay nag-andam pa siya sa atong painit. Klaro po nimong sunguta, boss. Gamay ra bitaw ning typhoon. Himuan na ka ng imong report. Samtang naghulat kita sa uban. Pankapoy rang Obey first before you complain. Understand? atis, di man ta kalusot aning kalakiha. Ay salamat ug miabot ang usa pa ka kagwang. Ug nganong karon ka lang kalagot? Ug nganong naglagot man ka ng imong nawong, ha? Kayo pagpaturatig sumbong sa kalagot. Wala kami guyunan mahal namong kabangis. Naglagot man ka na siya kay wala nakabot sa iyang kota. Uy ayaw ing nadong. Wa dong nga wa mo tuman si kahakog sinsaad. Kung maay pang mulingkod ka na lang, kay kung di ka maghilom diha pangaganta ka. Ops, mga higala. Nag-ing-ing kurigutay na sad mo ay. Sayo pagani kayo gusto na mo magbinugno ay. Kung gusto mo mag-away, paghulat una matapos ni atong sesyon. Ug kalagot, ayaw kayo palabi ang imong pagmugot kay alimuot kayo. Tanawa ka ng imong nawong. Hey! What's the matter around here, gentlemen? Murag kadunay gamay ang kalandrakas. Don't tell me nga adunay kagubot og kalagot karon dinhi. And what do you expect, Kasina? Pahiyom og katawa? Please call me Zenny. Pangit ang pangalan Kasina. Kung nganong nandugay ka sab, ha? Tanawa, ikaw na usab ang naulahi. Kanus pa man ka magtarong, Inday? Boss naman. Alam mo naman ang dahilan eh. Nagpamanicure pa ko og nagpa-pedicure. Ug nagpa-shampoo sa akong buhok. Kay my hair is a mess. See? Alam mo naman, na dili makahalihok si Kasina kung dili unang mo adto sa beauty parlor. Kay kung dili ako mapagwapa, dili unya kamutan ako sa akong kanyag. Di mabian ako ni Butsing Igwat. Tanawa ra ka na imong dagway? Wa ka ba mo tanaw og salamin?
Unsa may mo ikasina kakagubot nga bisan unsahon mas maanyag man kagayud kana siya kanimo. Daan palagi ko na ajoy favoritism din eh. Apan bisan pa, sa akin yata ang lahat ay napapalingon. Hoy, kahakog, di ba mas gwapa ako kay Butsi? Kung magtalikod. Mga wala gayud kamoy tiis kung kaanyag ang hisgutan. Kini ka ang mga dagway sa mga Miss Universe. Wow! Bisag plus 10 pa ka na silang tanan. Apila ka ng si Butsi. Hands down good sila kung adunay beauty contest karon. Lahat at ay plus sa aking kaanyag. Wow! Ug wow pa jud. Ay, Miss Tilapia. Ayog palabig at maya sa imong kaugalingon, Inday. Kay wagyo, giganahan mo din hi. Gawa sa akong kaugalingon, way laing tao nga dunay katahom ni ining kalibutan. Ano ba? Sige lag-away. Kapagalit kasugod na ani na buklan din he. Lingkod mo tanan og hilom. Ug miabot na diay ang rayna sa mga pato. Che! Itsura lang. Kasi rin pato na ito mulakaw. Tanawa lang akong boys. Graduate ata ito sa Karilagan Finishing School. Ako kuhay kupihan ni Mrs. Rabat sa iyahang paglakaw. Usay Mrs. Rabat nga lupoy pa man nimoy abat. Bisag unsaon nimog tuon didto sa mga finishing school, wa kanay pag-asa kay wa gyud mahimong finishing touch ni anang imong naw nga sama sa bulan. Hoy, Butsi! Hinay-hinay og sultid hiya kakulgutot kusod ng imong dila. Pukanay, tanawa na ka na imong dagway. Lupig pa palengke sa mati. Ug nagsalita ang kigwahon ay, kuhaa pa ka ng pintal sa imong naw ug tan-awon tag ma-drawing pa kana. Ing na lang naibukas sa akong makeup. Beauty font ata iyan. Beauty Varsity 100. Ug ang akong gown, igigan pa kini sa Paris. Gihimo ni Picoy Harena. Ahay, $50,000 lamang kini, Inday. Ug abi nimog na sina ako kanimo. Oy, wala gayud ka ng pulong kasina sa akong vocabulary. Tan-awon tag kinsay sigig taghuyan sa mga kalalakihan. Tang ina kagayod, Butsi. Pubuan ta karon og gasolina og dukutan. Tanaw na to kinsay mapagod. Purbahi ko no, kay tan-awon tag kinsay makaagwanta sa kagubot nga akong ipabunda kanimo. Please ladies, ayaw na ka mo padayon sa iyong debate. Kuya pag ani kita makasugo sa tong meeting. This meeting will please come to order. Mangaon, unta ta kay gigutom na ko. Daan palagi ko, gutumon dayon ning si kahakog. Ug hulat-hulat una undo, kay tuwa pa ang painit gitak-ang. Boss, mahimo bang i-post pa nato kining meeting? Tinawad-an ako gana. Besides, I'm very sleepy. I wanna get to bed. I don't know pa view. Duh. Magtarong na kitang tanan aron makasugod na. Kaysa dili magdugay, curfew na. Basta, ulahin ako ma-report. Ako ulahi, oy. Ikaw kalagot ang magsugod. Ngano na tinukluray naman sab mo? Ikaw kasi na ang mauna, ka ikaw ang naulahi mo abot. Ug unsa pa di ay, kamong tanan kinahanglan nga mobayad sa inyong fine nga atong moawyunan sa meeting. Unsay late? Imiabot ako. Una mag-alas Pakungta karon sa bungbong. Unsay wa pa alas 11 nga halos alas 11:30 na karon. Hala, sige. Magsugod na kung magsugod. Siyempre, champion gayud ako. Naghari karon ang kasina sa kalibutan. Tan-awang itabo sa mga primerong mga angheles. Di ba nayubang anghel nga nasina mismo sa Ginoo? Ngano gipatay ni Herodes ang mga bata sa pagkatawo ni Jesus? Tungod kay nasina siya sa usa ka bata nga mamubatok sa iyang pagkahari. Sa world history nga ginatudo sa tanang mga eskwelahan, dagahan diha ang mga sugilanon sa mga kasina sa tao sa iyang isig katao. Si Cain, nasina kang Abel. Si Nero, nasina sa mga disipulo. Ang mga tao sa panahon ni Delilah,
na sina siya kang Samson. Si Brutus, na sina kang Julius Caesar. Ang mga opisyalis ni Henry VIII, na sina kang Thomas More. Si Anne Boleyn, na sina kang Mary Stuart. Ang mga Pariseo, na sina kang Jesus. Ang mga nasud, nag-isig kasinahay. Ug kini makita gikan sa International Monetary Fund ngadto sa Olympic Games. Ang tigulang na sina sa mga kabataan, ang mga babaye na sina sa mga lalaki. Mao bitaw nga nagtawo ang Women's Liberation ug kapoy ra kaayo ang pagsulti ni ining mga kasina. Mao nga i-summarize lang nako sa usa ka sentence. NV is alive, well, and kicking sa kalibutan. Zenny, keep up the good work. Ug ako pagod nga gidala ko sa nako ka sample product aron inyong makita unsa ka epekto ang akong mga sales. Kini mao ang akong numero 1 produkto na labihan ka popular sa mga mamamalit. Murag si Greta Garbo ka popular. Dako ang demand alang kaniya, busa nagkagamay ang akong supply. Ug unsa may buhaton ni ining imong produkto? Ipadayag Miss Garbo ang atong mga accomplishments aron mapasigarbo kanila. Time pagarbo, puro repetition na kanimong gisulti. O sa karaan pa ka na mahitabo, wala ka ba yung mga contemporary accomplishments? Garbo, very good. Apan kulang pa kana, kabangis. Napay daghang binuhatan si Miss Garbo. Hala sige, ipadayon ang magbasa sa imong report. Garbo, bravo. Kagubot, kuhaa ang bronze medal. Garbo, tungtong dira sa tungtunganan kay miabot kanimo karon ang pahalipay sa komite sa dautan. Tungod sa imong dakong kadasig aron nga ang mga tawo magpadayon nga maglunang sa lapok sa kadautan. Dawata ang gwasa sa komite. This is an acknowledgement nga ikaw champion gyud. Bronze medal for general excellence. Ug karon, atong isunod ang report ni Kahakog. Sukat gibuhat ang tawo naa na kaniya ang kahakog ug bisan pa sa pagkatawo sa nagbantok sa kahakog nagapabili ng akong pagpilit sa hulugway sa tawo. Nganong gipatay ni Cain sa Abel? Nganong gihulog sa iyang maigsoon si Jose sa balon? Nganong gipabaha ang banay ni Abraham? Nganong gibiyaan sa pari ug sa ubang mga Hudeo kadtong gikawatan ug gidakdak dihenha sa dapling sa dalan? Nganong gisunog ni Nero ang Roma? Nganong gipaputol ni Salome ang ulo ni Juan? Ay repetition kini sa akong mga niaging report. Apan dako kaayo ang kalambigitan sa updating sa akong mga accounts. Sama sa akong gisulti, ang tawo gitapot sa kahakog sukad sa iyang sinugdanan. Ug tan-awa siya karon. Nagpabilin ang kahakog, miburot ang tiyan tungod sa tumang kahakog. Kung atong unahon ang mga kanasuran, tan-awa ang kalibutan. Pipila lamang kabuok mga nasud ang naasa ka hamug gaway. Ang kadaghanan nakulong sa walay katapusang pag-antos tungod sa kapobre. Ang mga kasnasuran sa Asya, Afrika ug Amerika Latina nagdanguy-guy sa tumang kalisod sa king panginabuhi kay walang matila bisan usa ka lugas nga patay sa nga lawas sa India ug sa Afrika. Nagkurog sa kagutom ang mga taga Tanzania ug Bangladesh. Nagakupas ang mga makililimos sa Brazil ug sa Korea unsa hinungdan ining tana. Tungod kay yang dagkong mga nasod nagpakakog ug nagpakaulipon sa mga gagmayng nasod pinaagi sa dolyar ug sa ekonomiya. Tagsa-tagsa natong tan-awon ang mga matag nasod. Dili ba nga ang kadaghanan sa mga tawo walay kasiguruhan nga adunay makaon? Unsa hinungdan ini? Tungod kay nagpakog ang mga nagkupot sa bahandi dinhi sa ilang hasyenda ug mga bangko. Daghan ang naguligay sa yuta ug miabot kini sila sa korte. Naagani diha ang nilugay ug asawad bana. Tan-awa, unsay manugsuon na gayud parehas og dugo nga nalantay sa ilang maugat apan tungod sa kakog nagpinatyanay na lamang. Kakog mo'y ginahugdan ining tanan. Ako ang nagtulod kanila sa maong mga kapakyasan. Ako, si Kakog. Bi, naa ka ba ipakita namo nga imong na-recruit alang ni ining buluhaton na? Hastang lagutan ako bahay ni Ana, boss.
Ug nganong naglagot ka man? Unsaon man good boss, nagpaturato yung kaon kining sila duha dito sa may party sa Hilton Hotel. Nasubraan og kaon ug inom maunang gikalibanga. Tuwa pa nagpahulay karon sa Makati Medical Center si Katagaw ug si Kadalo tuwa sa Manila Doctors Hospital. Apan isaad ko nga sa sunod nga meeting naa na sila. Promise, sige ka nag-promise. Kano sa pa ba nimo matuman ang imong saad? Boss, promises are made to be broken. Giingnan lagi guwa kay labot. Kilawon ta ka karon. O kisi sunod. Ikaw nakalagot. Ug dali kay hapit na gyud ang curfew. Maobitaw mo gitawag ka ng kahakog. Saon man god nga niadtong miaging meeting wala na ako nahatag kanilang schedule. Nakalimot ko nga ipa-remind kanila. Kalimot way gahom. Mura man sa bugkanta. Tan ko ng imo karon. Unsa di pa ready? Di ba giingnan ta ka kaniadto? Nga always be ready with your report sa matag meeting nato. Corny! Pero tinuod bitaw ka na, boss. Kinahangin nga everyday guide kitang handa. Sama sa battery sa radio. Ingnan lagi gihilom kay dili imong turno. Bitayon ta ka karon. Sige. Kalagot sagdi na kanay mo report kay bisan kano sa dili ka gayud ma-ready. Kuha pa gadtong akong pusil kay pabutan tani. Magbuot ka ra ba? Kinsa may boss dinhi ha? Pasalamat ka doon nga silver medal mo. Amo gani nga bronze lang. Gani mas maayo pagkatong among report kaysa inyo. Hoy, gusto ba ninyong duha nga kusion ko kuno ninyong mga bugan? Sige, ipadayon na kanay inyong mga reklamo kay football ta mo din ha sa KPKK. Putbulan na sila kay samo kay diri. Aron nimo masulo ang kapunungan? Oy, never jud. Kung inyo kong putbulon, you'll have to do it over my dad's sexy body. Haskang hakuga jud nimo dong oy. Oh, kinsa next? Kau na siguro kagubot. Awa, ipaulahe jud ka ng favorite. Ikaw na ang mag-chairman. Unsa ka na inyong gipangungong diha ha? Wala boss, sige na butsi, subdi ng report. Boss, mahimo ba nga ang akong assistant na lang ang akong pahatagon sa report? But si, bisag di ka mohangyo, tugutan naghapon kasi yung pinangga. Oy, Zenny, nagsugod ka na sab ha? Tanawa ra kining kadaghan sa akong mga bulahaton diri. Ako na in charge sa filling system. Ako pa'y muandam sa correspondence, sa mga minutes ug sa inyong ihabhab. Saban hiyabot si, gabayaran ka bitaw sa imong pagkasekretarya, o kung full-time ka sa imong trabaho ug dili magbirig-birig sa imong boss, mahimo unta nimo imong trabaho ug imong report. Kaya dapat nimo ka-enjoy ka man sab sa imong pagkakabit. Putang ina ka, Zenny. Inabot si, tawagan na ng imong assistant. Okay ni si Mox, ang akong assistant. Kasamo kang iyang tinuod nga ngalan. Sige na, Mox, basahan na ang atong report. Mao kini among report nito. Pebrero 30 sa tuig ni Satanas 1999. To the members of KPKK from Kasamo Kagugot Partnership. Aring balance sheet as of fiscal period 1999. Una, kung nakalakaw ka, pasaka o pakanaw sa kalimutan, huwag imo eksaminon ang mga imbento sa tao. Sultian ko ikaw nga sa tawa sa kinabuhi, wala siya'y giimbento. Apan sa kasamok o kamatayon, dili kini malista tungod sa kadaghan. Gihimo tuod niya ang gas aron kini mahimong gamiton sa pagluto, apan kini gigamit niya alang sa mga gas chambers, diha sa pagpatay sa mga Hodeo. Naghimo tuod siya sa mga pusil aron pagpanulipod sa iyang kaugalingong batok sa mga mananap. Apan kini maoy gihimong hinangiban sa kasamok nga maoy nagpadayag sa pagkamananap sa tao. Gihimo tuod niya ang atomic power alang sa pagpadagan og makinarya. Apan kini ang madugoon nga instrumento ang pagpadayag sa iyang kasuko sama sa makluluoy nga nahitabo sa Hiroshima. Naghimo tuod siya mga nagkalaing-laing mga medisina ug mga drugs aron kini itambal sa mga masakiton. Apan diha sa drug addiction, mao'y nahimong mangtas nga migapos sa tawo sa bisyo. Ikaduha, tinuod ako ang kauswagan sa iyang ekonomiya.
ug ang matang sa iyang pagpuyo. Tungod kay naimbento niya ang makinarya ug elektrisidad. Apan tan-awa ang iyang gihimo sa tubig ug hangin. Sobra ang polusyon nga nahitabo labi na sa mga kalungsaran. Nga mauna-on niya ang hinungdan nga matunaw kining kalibutan. Kay wala nay motubo nga gamot sa kinabuhi. Kung kini among report sa Pebrero 30 sa tuig ni Satanas 1999 to the members of KPKK from Kasamo Kagugot Partnership. Aring balance sheet as of fiscal period 1999. Una, kung nakalakaw ka, pasaka o pakanaw sa kalibutan, huwag imo eksaminon ang mga imbento sa tao. Sultian ko ikaw nga sa tawa sa kinabuhi, wala siya'y giimbento. Apan sa kasamok o kamatayon, dili kini malista tungod sa kadaghan. Gihimo tuod niya ang gas aron kini mahimong gamiton sa pagluto, apan kini gigamit niya alang sa mga gas chambers, diha sa pagpatay sa mga Hodeo. Naghimo tuod siya sa mga pusil aron pagpanalipod sa iyang kaugalingong batok sa mga mananap. Apan kini maoy gihimong hinangiban sa kasamok nga maoy nagpadayag sa pagkamananap sa tao. Gihimo tuod niya ang atomic power alang sa pagpadagan og makinarya. Apan kini ang madugoon nga instrumento ang pagpadayag sa iyang kasuko, sama sa makluluoy nga nahitabo sa Hiroshima. Naghimo tuod siya mga nagkalaing-laing mga medisina ug mga drugs aron kini itambal sa mga masakiton. Apan diha sa drug addiction, mao'y nahimong mangtas nga migapos sa tawo sa bisyo. Ikatulo, tan-awa ang mga kasamok sa mga nasod. Duha ka kalibutanong giyera ang niagi sa kinabuhi sa tao. Apan hangtod karon, wala pagihapon siya matagam. Walay adlaw nga mulabay nga dili ka makabasa og kasamok gikan sa Vietnam, ngadto sa Cambodia, ngadto sa Chile. Tan-awa ang mga tigbantay sa kalinaw. Bagsak ang League of Nations. Buhi pa ba ang United Nations? Nagapadayon ang ginatawag na Cold War. Ang mga espionage ug ang nagkalain-laing matang sa organisasyon gikan sa CIA ngadto sa mafia. Ug ikaupat, tan-awa ra mismo ang hulagway sa mga tao. Nagpantalon ang mga babae, nagpakulot ang mga lalaki. Way makahibalo usahay kinsay babae kinsay lalaki. Mao nga mitubo ang Women's League. Mismo ang musika sa tao nagkaguliya, way makasabot. Unsa pa akong ipadayag kaninyo aron inyong dawaton na ang kalibutan karon naa sa kamot sa kasamok. Wala na! Klaro na kayong tanan! Dawata kasamok ang gold medal nga giandam alang kanimo. Daan palagi ko, gold medal jud ang ihatag sa mga favorites. Ug unsa inyong gitindugan diha nga wa pa man nahuman ang atong meeting? Tapos na, boss. Hurot na gud ang agenda. Paminaw og tarong kay naa mi sorpresa alang kanimo. Oh, sugod na ta. 1, 2, ready, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Unsa ba day kini? Makalimot man lang ta kay birthday ko man di ay. Tigulang ka na gyud, boss. Lingkod diha kay duna mi special gift alang kanimong ngagasa namong tanan alang niining okasyon. She's all yours, Your Excellency. And who is this? Og naa pa bari kining si Gugma. Abi ko batog dugay na siya nahanaw niing kalibutana. Tinuod ba nga ikaw si Gugma? Arina sa kayo? Imo ra ba gayud kining pagkasultiha? O adunay nagtugan kanimo mahitungod kanako? Hey blood, ay matubag kining akong gasa. Itugyan ka na kanako sa akong mga kasangkayan ug wala kalain pang mabuhat. Kay naa kanako ang gahom sa pagbuhi kanimo ug sa pagtugyan kanimo ngadto sa imong kamatayon. Nasabtan ba nimo ang akong gisulti? Wala unta kanimo kining gahombato kanako kun wala kini ikahatag kanimo gikan sa kahitasan. Busa, labaw pa kadakog sala ang nagtugyan kanako nganhi kanimo. Ano? Mas lahi pa ang imong pagkasuod sa kahitasan kaysa kanako? Kay tagadiin ka ba, ha? Ang akong pagkasuod sa kahitasan, dili iyan ni ining kalibutana. Ngano man, mas taas ka ba daig ranggo kay kanako? Sumala sa giingon mo,
Mas taas pa ako granggo, apan wala magkatugma ang atong pagsabot sa maong gahom. Kay tinuod nga sa pagkakaron, aduna kay gahom sa akong lawas. Apan gawas ni ana, dili nimo maulipon akong tibuok kinabuhi. Kinsay nagsulti nimo nga wala ko'y gahumbato kanimo. Sumala sa nabatasan ni ining maong kapunungan sa panahon nga adunay gasa nga ihatag kanako sa akong kauban, ako ray mag-igo unsay akong buhaton sa gasa. Kung ako'y ipasunog o kung ako aning ampingan, naa ka na sa akong mga kamot, nakasabot ka ba? Klaro kaayo ang imong mabangis nga pulong. Apan sama ka lamang sa tumbaga nga nagatunog, kun piyang-piyang nga nagatinting, kay nagasulti ka sa dila sa usa ka manulunda nga walay gugma. Dili kinahanglan nga mosyagit ka aron madungog ang matag pulong nga gilitok sa imong mahait na dila. Kadto lamang nga nahadlok nga dili sila katuuhan sa tawo. Ang nagpataas sa ilang tingog ug sa samang paagi kadtong wala makasiguro nga sila makadani sa tao nga mogamit silag pagpugos. Ang mga nagpakahilom, mao lamang kadtong walay kamatuoran nga ikasangyaw sa ilang mga baba. Gikinahanglan nga aduna kay ipagula nga mga huna-huna. Kay gikinahanglan ang imong isulti sa ubang mga tawo, usahay imong gituuhan ug angayan nga kadtong kusog mo tabi nga ug ang gipanulti sukwahi sa kamatuoran, magpakahilom. Dugay na akong nagasangyaw sa maayong balita. Apan hantod karon, wala gihapon kini ninyo masabti. Kay nagapagkabutabungol kamo sa mga butang nga matinud-anon ug tinuod nga malipayon. Ha ha ha, nabuang ka na day? Kay nga naman, sa imo bagyod nga pagtan-aw nagmasulubon kami karon dinhi. Tan-aw ra ang among mga dagway. Asa kang makakita og mga hulagway nga nalarawan ang tumang kalipay sa kalibutan? Naa ka namo ang kalampusan sa pagtukod sa tawo sa kadautan. Busa, nagmalipayon kaming tanan. Dili lamang sa katawa maila ang kasadya sa tawo. Ang katawa nga pinaagi sa syagit ug palakpak, wala magsabot nga malipayon gayud ang tawo. Tanaw ang kalibutan, adunay magmalipayon atubangan sa tawo. Apan di ay sa ilang mga dughan, nagbaha ang luha. Ang tinuod nga kalipay, malinawon. Ang kalipay, hilom sa mabugnaw nga landog. Kini mao ang kahilom sa pagtubo sa binhi sa kinabuhi. Kay tan-awa lang ang mga kahoy, ang mga kabulakan, ug ang mga tanom. Nagmalipayon sila sa ilang pagtubo, apan sa hilom ang pagturok sa liso, ug dihang na lamang sa pagpupo nimo sa bunga nga makaingon ka, kabililhon ni anang tanuma. Ninyo pagsiguruha, kay lisod ang mag-ihap sa mga piso nga wala pa mangitlog ang himungaan. Ang mga adunay kahadlok, mao kadtong wala makasiguro unsay mahitabo kanila pagkahuman sa ilang kamatayon. Ang mga adunay kahadlok, katong wala mahibalo sa ilang baruganan, kay nahadlok sila nagimuon ra unya silang binat-binaton sa isig kapanig. Kadtong mituo nga lig-on ang ilang baruganan ug walay ikakulba, kay nasayod sila nga mudangat ra kanila ang himaya sa katubsanan. Ang gugma nagapasan sa tanang mga butang, nagatuo sa tanang mga butang, nagalaom sa tanang mga butang. Wala ako'y angay nga kahadlukan ni ining inyong kapunungan, kay bisan nga unsa ang inyong buhaton sa akong lawas, wala kamoy mabuhat sa akong pagtuo, panghuna-huna, kay wala kamoy gahom nga magpaulipon sa akong kalag. Unsay wala, ang prinsipyo sa kangit-ngit taghatag ka namo sa gahom na manintal ug tan-awa ang kadaghan sa mga nangahapla. Ug una nako i-adjourn kining mitinga, ipakasiguro ko kanimo na mahapla ka usab. Kung imong itandi ang imong misyon ug among misyon, kinsa gayud kaha ang magmalampuson. Bulahan katong musulay bisan kung magkalisod ag pagtan-aw nga sila magmalampuson. Kay ang dakong sala sa mga binuhat mao ang pagdawat sa kapakyasan. Ug walay pagpaningkamot nga mukabot sa ilang bulanawong tunong. Ug kung kining kalibutana, walay ni bisan usa lamang nga maningkamot, nisyagit na ninyo sa tanan nga naagayod kaninyo ang kalampusan. Bisag magbuntag taglantugi dinhi, di gyud na mahuman. Tagaan ko ikaw gigayon nga makaplag ang imong kagawsan. Kung imo kini mabuhat, consider yourself free. Usa lamang akong kondisyon, kung gusto niyo isalbar ang imong kaugalingon sa kamatayon, ug kana mao kini. Muuyon ka nga mahimong sakop sa among kapunungan. Maghimo ako og usa ka job description bahin sa usa ka daotang buhat.
ug ikaw ang manager. Kung imo kining dawaton, libre ka na, okay? Wala ba mo mahibalo nga lisod mag-alagad sa duha ka agalon? Bisan pag muuyon ako nga mualagad kanimo, imo ba gayud masiguro ang akong loyalty? Naunsa ka ba? Gihatag ko na ikaw og lutsanan, apan nagdili-dili ka pa. Wala ba mo mahibalo nga lisod mag-alagad sa duha ka agalon? Bisan pag muuyon ako nga mualagad kanimo, imo ba gayud masiguro ang akong loyalty? Naunsa ka ba gugma? Gihatagan ka na namo og mga posibilidad apan dili gihapon ka mo paak. Gusto gayud nimo manapasakitan una ka muuyon sa among mga kondisyon? Putong, dala ngadto sa likod og bunali. Ug tan-awon ta kung dili nato kini madala pinaagi sa mga labhag sa iyang likod. Siguruha nga dila lamang ang walay labod. Tama na. Ug dalhag balik din he. O karon gugma. Muuyon ka ba sa among gimando kanimo? Ihatag ngadto sa salapi ang salapi ug kahitasan ang sa kahitasan. Ug gabi ba gayud ninyo tanang tawo mabulag sa diha sa kasidlak sa salapi? Ang gugma dili magalipay sa pagkadili matarong, kundili nagalipay uban sa kamatuoran. Kay bisan tuod ug adunay malihok tungod sa salapi, ayaw kalimti nga adunay malihok tungod sa prinsipyo nga ilang gibarugan. Unsa ba? Muuyon ka o dili? Ang gugma, mapailubon ug mapuungaron. Ang gugma, dili masinahon. Ang gugma, dili masinahon. Ang gugma, dili muburot. Ang gugma, dili magagawi ug dili kalawayan. Dili mapangita sa iyang kaugalingon. Dili masukanon ug dili magtagad sa kadautan. Patya na siya, kabangis! Patya na to na siya, patya! na siya, kabangis! Patya! Gipili nimo ang kamatayon. Mao ba kana, gugma? Nganong dugay-dugayon pa kining paghisgot-hisgot. Wala na ko'y kapaingnan, wala na ko'y kalusutan. Humana ang inyong paghukom angay kanak. Patyo na! Patyo na! Patyo na! Imo na bang gidawat ang imong kapakyasan, gugma? Ang gugma dili gayud mapakyas. Kamo nga mga hanawm, kamo ang mga typos, kamo ang mapakyas sa kalahiang panahon. Imarka sa bato ang akong mga pulong. Tabangi ko ninyo palihog intawon, tabangi ko ninyo. Kamu lamang ang makatabang kanako, kamu lamang ang musalbar kanako sa kamatayon. Ayaw intawon ko ninyo, biyay, tabangi ko ninyo. Tabangi ko ninyo. Wala na ba gayud kamoy kaluoy alang kanako? Wala na ba gayud kamoy ikatabang aron masalbar ang paghigugma sa iyang kalibutan? Unsay mahitabo ka ninyong tanan? Tabangi ko ninyo. Intawon. Ayaw ko ninyo, biyay. Nga mahanaw si gugma. Tabang. Ngi. Ko ninyo. Ngi ko ninyo. This meeting is adjourned. Putong, hipusa ang patay nga lawas ug ilubong ngadto sa basurahan.